Ayan guys, tour farm kami ngayon guys. Ayan. So galing kami nag-conduct ng TIP, Training Induction Program ng Don Alberto's Farm. Tapos ngayon, ayan, maraming mga manok guys. Kanina sa tilapyaan kami. Tapos ngayon, pupunta kami sa mga baboy. Ayan, lechonon na baboy guys. Apoy litsunon nga manok ko. Ayan guys. Pang derby po. So, ito din po mga manok guys. Tapos, may mga baboy guys for lechon. Ayan. So, yan yun. Uwi ka tanggong sir. Alternative feed. So, itong baboy na to, kuan siya. Ayan. Dito sa mulukso, sir. Ang dami nila guys. Mga lechonon na to guys. Kano siya ma'am? Gaman Ayan, ang guys. mga on sila magkahugaman ng tel ito. Inikaon nila mo agi pag tubig mahinaw pa siya sila. Sir pila na sir bulto ko sana mga City kapten na na. Oh. Guys, yung kanilang baboy puro babae. Ay may lalaki pala din. Oh, to ni kuha. Sir, kuha. Sir, baligyan yung mga 300 at kilo. Sakto ra. Ayan, guys. Ito si Sir Nilo guys, ang may-ari ng farm. Mana na yan, katong sa kinato wow. O kami mana isulo na like 28 sunod to ay kon ang makanay ko sa brado na ko magpalit ko. Kani pinalit pa nila ho. Ang 4,000 lang isa. Ang gagmay pagkain ko may palit mo. Oh. Mo ginansa gud pa ni og 1,000 pesos. Dali kasi sa labo na, dali niyo. Lagi. Okay na pagkuhanin mo sir pag anay mo sir ganun. Di pa ko kailangan daw na gastuhan. Abag ko na ni. Ang gidan sa uang dito. May mo sa gisuon. Dali niyo. Para sa baboy. Uy, Loy, agusaw ka. Ay, Ikaw na sila daw ka anay ni. pasagla ko ninyo. Pasagla ko, di ko kasa. Nimbal sinagman ka, ano yan mo? Pinte ka buko eh. Simpulan na dahil. Ang uban pag sir kay naay ka ng division, no? Sakto yung mag-offer ka mag-ipis no? Oo, para sa yan ay mag-ipis. Mamandi man siya to. Na may kuan nga ni. Di ko sa iba ko kay ang gilain kada buntag hapon nito ang tubig. Ya ito na ito. Nag-harvest harvestan po ito ng mapundo dito para sa Burmese. Alin na ba kay baboy kay di ka import at